Ang tanan nga napa sa gawas palihog na og hinahinay na tagsulod kay magsugod na ta sa atong service. Before ta magsugod, magampo tang tanan no, mamarog tang tanan, magampo ta. Ginoo salamat sa kabuntagon, Ginoo salamat sa bag-o nga adlaw. Lord, we thank you for a new beginning. Lord, thank you for new mercy, new grace. And Lord, we acknowledge and we humble before you, God, today as we start our service, Lord. We thank you that you will come, you will open the heavens, Lord, and you will send angels, God, and you will touch our hearts today. Father, we thank you for your presence, which has come down and fill us, Lord, with your presence. Father, we thank you that you will move mountains today, and Lord, we declare blessings upon blessings, breakthroughs upon breakthroughs, God. Salamat sa Ginoo nga bisan sa mga tao nga naara sa online. Lord, naagihapon ka naglihok sa matag balay, naagihapon ka, Lord, naglihok sa ilang mga problema, Ginoo. And Father, we thank you and we claim victory today, Lord. In Jesus' name we pray. Amen. Maayong buntag. Oy, luyaha, oy. Maayong buntag. Alright, so, no, ato sa i-greet ang mga tao nga naadra sa online, maayong buntag, mamarog ta. Dili ta manindog lang sa itong mga bangko, magtanaw sa itong TV, but we will clap our hands, ipataas na itong kamot, because natay kamot para i-pray sa Ginoo, na atay tiil, para isayo para sa Ginoo. Amen? Come on! Tuno sa pagdahi. Oh la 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 la, kalipay di makani. Oh la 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 la, ang tuno sa pagdahi. Oh la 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 la, kalipay di matandi. Kini ang awit sa akong kalang. Hey! Madaugon ako, nagmadaugon ako, nagmadaugon ako sa dugo mo na ula sa cross. Nagmadaugon ako, nagmadaugon ako, nagmadaugon ako sa dugo mo na ula sa cross. Ang kaayuhan na patunay, ang kagawasan na sinatian, ang kalipay nga nag-awas tungod sa dugo mo na ula sa cross. Oh la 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 la, ang tulong sa pagdahi. Oh la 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 la, kalipay di matali. Oh la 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 la, ang tulong sa pagdahi. Oh la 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 la, kalipay di matali. Hindi ang awit sa akong kalang. Nagmadaugon ako, nagmadaugon ako, nagmadaugon ako sa dugo mo na ula sa cross. Nagmadaugon ako, nagmadaugon ako, nagmadaugon ako sa dugo mo na
akong mga sinatian. Kapag na baha, paghinaguro sa hangin, sa kumamo, O Diyos, ako magkapabilib. Bulok sa kumamo, kanako nagabang, musayaw ko, sa kumamo, kanako nagabang, isyagin ko, ang ngalan mo, kanako nagabang, ibayaw ko, ang ngalan mo, kanako nagabang, oh, oh, oh. Simbahon ka, o daygon, pagadaygon ka. Simbahon, pagkasimbahon ka. O Ginoo, sa pagsimba, ituloy ka, magkasingit ang paawit. Ano
Salamat Ginoo. Amen. Amen. Hallelujah. Niyan kita maigsuon aron pagpasidungog sa atong nga buhi nga Dios. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Biyaw ko mga igsuon. Sige sa katong may panginahanglan. Adunay mga problema, mga sakit nga sa balatian. Ato ka nang isurrender sa Ginoo mga igsuon. Wala kita laing kadalangpan kundi ang Dios lamang. Hallelujah. Pupadayon kita sa pagampo, pagsimba sa atong nga buhi nga Dios. Sa tunugong korona mo nga gidasok sa imong ulo, ni dahili hamili mong dugo. Sa madlabod sa lawas mo, kusog sakit giantos mo, kayuhang na ang sa tulog kong korona mo, nagidasok sa imong ulo, ni dahili hamili mong dugo. Sa lawas mo, kahapusong sakit, giantos mo, kaluwasan, kayuhang na ang puso. O Diyos, ikaw lang, o Diyos, ikaw lang, ang magawad sa among pagsimba. O Diyos, ikaw lang, Jesus, ikaw lang, ang magawad sa among pagsimba. Dasok sa imong ulo, ni dahili hamili mong dugo. Matag sa madlabot sa lawas mo, kahaptusok sakit, giantos mo, kaluwasan, kayuhan na ang kuko. O Diyos, ikaw lang, o Diyos, ikaw lang, ang mudawat sa among pagsimba. O Diyos, ikaw lang, o Diyos, ikaw lang, ang mudawat sa among pagsimba.
mudawat sa among pagsimba. O Diyos, ikaw lang, Jesus, ikaw lang ang mudawat sa among pagsimba. O Diyos, ikaw lang, Jesus, ikaw lang ang mudawat sa among pagsimba. O Diyos, ikaw lang, Jesus, ikaw lang ang mudawat sa among pagsimba. Imo ang tanang pagdaig, imo ang tanang dungog, purong-purong sa himaya, ug kadungganan kanimo ang tanan. Imo ang tanang pagdaig, imo ang tanang dungog, ang purong-purong sa himaya, ug kadungganan kanimo ang tanan. Imo ang tanang pagdaig, imo ang tanang dungog, ang purong-purong sa himaya, ug kadungganan kanimo ang Dili na mo maasoy, Lord God, ang imong ugma kanamo, Lord. Dili ko maasoy, sulod ning dughan ko, ang kadako sa gugma mo, tanang kalapasan imong gipasaylo. O Diyos, ikaw ang kaluwasan ko. Imo ang langit ug yuta, bisan pang kawanangan imong tanan. Imo ang tanang kadungganan, pasidumugong pag
pagsali ang kaugmaon ko kanimo lang ang tanan imuha langit ug yuta bisan pa kawanangan imong tanan imuha ang kadungganan pasidumong pagdayeg himaya imuha langit ug yuta bisan pang kawanangan imong tanan imuha kanang kadungganan pasidumong pagdayeg himaya pag-awi imula
langiton, miduol kami karon taknaa sa imong taliwala. Nagpasalamat nga maayo ka nga Dios ug makaduol kami sa bisan unsang panghitabo ug sa bisan unsang mga kahimtang kay ikaw man ang Dios nga miamuma. Miduol kami nagdayi karon taknaa, nagpasalamat kay ikaw anaa ug naghuwat na minaw na mati sa imong mga anak. Ug karon o Dios sa among pagduol, among gitaas ang among nasod, ang Pilipinas. Sa among pagselebrar sa gitawag nga Independence Day, hinaot among mahinumduman ang mga sakripisyo nga gihatag sa among mga gigikanan. Ang ilang paghatag sa ilang kinabuhi aron mahalon ang among nasod. Aron hatagan ang among nasod ug kagawasan. Aron ang among nasod makabarog sa iyang kaugalingon nga wala nay laing mga estranghero pa ang mag-apil-apil ug manghilabot. Ug karong taknaa o Dios among giduol ang among presidente, si Presidente Bongbong Ramos, hasta ang iyang tibuok gabinete, ang bag-ong mga senador ug mga congressman sa ilang bag-ong tulumanon. Ikaw o Dios ang magda og bag-ong kausaban na ay saad nga mahimong 20 pesos na ang bugas. Lord, among giampo nga mahitabo gayud kini. Ug dili ni mahimong paglaom lamang nga mawala tungod kay imposible. Apan kay bao ang among presidente unsaon niya nganong iya nang nakumpyut ug kay bao mi Ginoo nga walay lisod kung mutuo pod mi kuyog niya nga munaog yun ang mga presyo sa among nasod ug ikaw ang mupataliwala. Lord, among giduol ang kaalam nga mapaanaa sa among presidente Bongbong Marcos, Ginoong Dios. Nga hatagan gayud nimo siya og mga taong moalirong nga maayog mga tinguha. Mga tao nga gusto gyud nga matangtang ang among nasod sa kalisdanan. Ang among nasod mawala sa mga gibuhat nga kalihukan sa kaaway. Ug ang nasod nga Pilipinas makalingkawas na og tinuod nga ang among nasod mahimo gayud nga Kristohanong nasod tungod kay puno kanis panalangin ug ang Jesus nga among gialagaran mahitaas sa among taliwala. Lord, among giduol kanimo karon ang among nasod sa among pagselebrar sa gitawag nga kagawasan, ang adlaw sa kagawasan, kasumaran nga mahimo gayud kaming tinuod nga nasod kay wala nay lain pang manghilabot. Gamita ang among bagong leader, Ginoong Dios, nga siya ang magduma sa sunod nga anum katuig sa bagong kausaban, sa maayong kausaban. O Ginoo, ang among pagsalig tungod ikaw nagsulti kay duol namos pagampo ang among mga leader. Sila ang leader nga napili, sila Ginoong Dios ang imong pagagamiton, sila ang among respetuan, sila ang among hatagan ug bug-os nga pagsalig. Ug ikaw Ginoong Dios ang among buhi nga Ginoo nga magduma sa ilang kasing-kasing aron dili sila mada sa mga tentasyon, sa mga butang nga dili makaayo sa nasod nga ilang angay nilang amamaon. Amahan, magpasalamat kami bisan karon nga naanay kagawasan nga mahitabo sa matag usa o wala nay lisod sa mga Pilipino kay naa kay mga pamaagi ug ang ngalan ni Jesus mahitaas. Og Lord, amo pong giampo ang matag usa nga naa karon diri. Lord, ang among pagampo nga naa mi tinuoray nga kasing-kasing. Kasing-kasing sa pangalagad sa Dios. Kasing-kasing nga among duolon ng among mga higala. Mga tao Ginoong Dios nga angay nga makaila sa imong paghatag og kaluwasan. Sa imong paghatag Ginoong Dios sa imong kinabuhi. Lord, tanan kami mahimong mga ebanghelista. Tanan kami Ginoong Dios gamiton nimo mga alagad. Tanan kami Ginoong Dios gamiton nga instrumento aron ang ngalan ni Kristo mapadayag sa matag-usang kasing-kasing. O Ginoo, gamiton mo kami nga mga instrumento nga magmatuto og isig ka tao. Amo silang tabangan nga makaduol, makatubo diha sa imong gingarian Ginoong Dios ug kami himuon nimo nga mga alagad,
Magtudlo kaming tanan og mga D-groups. Tanan kami, Ginong Dios, mga lagad sa Ginoo. Kalag among danon sa imong taliwala. Kalag ang among paningkamutan nga Ginong Dios, dili mangadto sa impierno apan mangadto sa gingharian sa Dios. Tabangi kami, Ginong Dios, nga dili kami magpasagad aning among kabugaton nga imong gihatag. Nga ang tanan sa matag usa nga gikamatan ni Kristo makakapla gayon og tinuod nga kagawasan. Lord, tabangi kami nga dili lamang panalapian ang among paningkamot, nga dili lamang pansapi, Ginong Dios, apan bahin sa gingarian sa Ginoo, o gamiton nimo ang among mga patigayon. Gamiton nimo ang among panarbaho. Gamiton nimo ang among mga karera. Aron kami, Ginong Dios, makahatag og kahimayaan kanimo, ug makahatag kami, Ginong Dios, og pagpasidungog sa among buhi nga Ginoo. Gamita ang matagusa, Ginong Dios, kay maayo ka nga Dios, ug wala kay paglubad sa imong mga saad. Sa ngalan ni Jesus. Wa mo ka partner, babae sa babae, lalaki sa lalaki, iampo ang iyang panginahanglanon sa ngalan ni Kristo, ug atong tuhuan ang Dios nga naay milagro sa Ginoo. Laki sa lalaki, babae sa babae, mag-inampuay kita unless mag-uyab mo, dili gihapon pwede, magtiayon ra yun. Okay? Sige, igsoon pangutana ang iyang panginahanglanon ug atong iduol sa pag-ampo karon dayon. Sige, sugdi ang pag-ampo igsoon. Duha-duha lang, dili upat. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Sora bababayan, dili-dili-shen, dili-dili-dili. Salamat po, Diyos. Salamat kay Diyos. Salamat, Lord, kay walay lisod din na kanimo. Walay lisod din na kanimo, Ginoo. O rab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 
In Jesus' name. Amen and amen and amen. Atong pakpakan ng Ginoong Diyos. Malikod na ang tanan. Mamalihog ta ang nasa likod. Balhin ta sa atubangan kung inyong makita nga naapay siya sa atubangan. Atong gamiton ang siya sa atubangan, dili ang siya sa imong likuran. Kung imong makita nga bakante ang atubangan nga imong gilingkuran, adto gyud mo sa pinakaunahan, dili nang sa sunod lang.
pinakaunahan. Salamat sa mga nakasabot, musabot, naningkamot ug sabot. Sa ngalan ni Jesus, salamat sa Ginoo. Tim, paliw lang kong kantim, i-arrange ang siya sa atubangan, kaya murag na guba. Salamat. Salamat mga kosep sa inyong pagbalhin sa atubangan. Ato silang huwaton, ato silang pakpakan sa ilang pagbalhin og siya. Salamat sa Ginoo. Pagdasig ba? Pagdasig. Salamat sa Ginoo. Naghuwat pagyuta, gamay pagyod. Kaning atubangan nga way tao ba? Hallelujah. Atong nga hangyoon ang mga kosep nga naghinay-hinay og paspas. Kanang atubangan gyud, kanang wala pay sud, brad. Ay, salamat sa Ginoo. Mubalhin, usara pud kasiya. Salamat sa Ginoo. Thank you kaayo sa pagsabot. Unsang adlaw ron? Bitaw. Okay, Independence Day. Praise God. Usahay ba atong una-unaon bitaw nga bless ang atong nasod kay dili ta under communism. Bless ang atong nasod kay naatay freedom to worship the Lord. Ang ubang nasod wala. Unya magtago-tago in town sila sa pagdayeg sa Ginoo. So pasalamatan nato ang Ginoo nga atong nasod libre na ikagawasang mudayeg sa Ginoo. Amen. I was thinking, nakalimot kong sulti ni Pastor Racionel nga kung mahimo, kung kantataon niya o sa musugod ba, kantahon ang bayang magiliw. Kay, you know, it's just to honor the Lord in our midst as a country. Amen. Sige, hinaot unya, maandam na nila. Kay murag, kamemorya pa ba mo sa atong bayang magiliw, lupang iniran? Ha? Mabuhay ng Pilipinas? Di ba ang kanta ba? Anong lahi naman inyong gisulti? Nangita naman mong excuse. Atong ablihan atong mga Biblia sa atong panalangin. Punto sa panalangin mao ang panultihon kapitulo 12. Mamati ta og tarong ha kay kani hinaot makaguba sa mga sayop nga hunahuna, bugtuon ang mga angay nga bugtuon nga pangunahuna aron ta matarong atubangan sa Ginoo. Kapitulo 12, 1 ug 2. Ang tawo nga nagmahal sa kaalam, buot nga pahibaluon siya kung masayop siya. Apan ang buang-buang masuko kung badlungon. Usa ko na ibuhaton sa buang-buangon. Ang tao nga nagmahal sa kaalam, buot nga pahibaluon siya, kung masayop siya, apan ang buang-buang masuko kung badlungon. Kahimutan sa Ginoo ang maayong tao, apan hukman niya ang naglaraw dautan. Sa in English, whoever loves discipline loves knowledge, whoever hates correction is stupid. And good people obtain favor from the Lord, but He condemns those who devise work schemes. Usara may gustos Ginoo nato igsuon, mahimo tang panalangin sa laing tao. Mao gid na. Dili man ta mahimong panalangin sa laing tao kung kita mismo suliran sa Dios. If we're going to be a problem of God, tungod kay dili ta matinumanon, masinupakon ta, naanad tagtuman sa atong gusto, Brad, sampaliyog na lakog daplin ang kuan be kana ang yes, di ko kakitang Sister LB, di ko ma-inspire. Praise God, minyuuno na ra ba ni? Amen. Iatubang po diri gamay, Brad. Salamat. Sa kinsa man kuno ang buang-buang masuko kung siya badlungon. Apan ang taong maalamon gusto siya nga masultian kung siya nakabuhat og sayop. Sa in English, ang taong nahigugma sa disiplina gustong makakaton og kaalam o kahibalo. Pero ang taong dili ganahan nga makahibalo og makakaton masuko kung siya badlungon.
Wala man siguro pagbadlo nga buhato, no, normal nga kaso nga tungod kay dautan gid ang tao nga nagsigig badlong. Pero kung imong una-unaon, kung naay mo badlong diha nimo, siguro una-unaon basin di ay sakto ang iyang gisulti. Nya kung sayupog ka ug sakto siya, dawata. Pero kung sakto ka, sayup siya, ayaw na lagsupak, especially kung naasiyas katungdanan, hilom na lang. Unya, pamalandungi unsaon nimo pagtubag ang iyang gisulti aron sa sumulunod nga posibleng mahitabo kay baw na ka unsaon pagduma aning tawhana. Kay ang klaro sa Biblia, ang taong buang-buang masuko kung badlungon. Ingna imong tapad, kanu sa kawa na suko nga gibadlong ka. Sa laktod nga pagkastorya, kanu sa kawa na himong buang-buangon. Atong usbon igsuon ang atong unahuna, Ginoo ang nagsulti ini sa Biblia nga ang tao nga gustong mahimong makahibalo, gusto siya sultian kung siya nakabuhat og dautan o sayop nga binuhatan. Pero ang tao kuno nga imong badlongon, kung sayop ang iyang gibuhat, masuko. Hinaot ato nang i-correct sa atong kaugalingon ug ayaw na nato ipauna ang atong garbo. Garbo ra magilason ba mao man atong gitawag nga pinakainahan sa tanang kasalanan. Garbo. Di kaganahan masultian, di kaganahan nga imong mabati nga mura kag giyatak-yatakan, wa makayataki. Bisa paghapon pa ka yataki tumbi ang imongan. Wa ka yataki. Kung sayop ka, gibadlong ka, ang tudlo sa Ginoo dawaton ang pagbadlong para ka mahimong maalamon. Nay tao, usan na lang, serbingki na lang akong kastorya. Kung ikaw mabadlong, unsay ang inatong buhaton? Maminaw ta igsuon. Dili ta mamersonal. Laina niya, oy, ako na lang sige. Duha man ta iyang mata, pero ako lang sige makita. It's okay. But when the Bible speaks that a person who loves discipline will love knowledge, that means it is to your advantage. Mas maayo, mas makahimo og dako nga panalangin diha nimo kung maminaw ka sa sugyot hilabihan bahin sa pagbadlong. Amen. Bisan pagsakit paminawon no kay tinuod ka na rabang tinuod masakit. Kung di tinuod di makasakitan, di may kamaturan na. Pero kung tinuod gani, di na. Magbuto-buto imong kasing-kasing. So let's make sure that we understand our hearts is in order, and if we are corrected, dili ta magsigi og bagulbol. Isuon para na nato sa ngalan ni Jesus. Ingna imong tapad, wa nay bagulbulay. Ingna imong tapad, wa nay bagulbulay. Nangasaba na noon. Ay, di na kasupak ron, kaya naaman diri. Pagpauli na pud mo maglalis. Let's just listen in Jesus' name. And everyone said, Amen. Salamat sa Ginoo. Usata mo hatag balik pasalamat sa Ginoo. Sean, who's in the media, pakita nato ang update gamay sa update ang picture sa Malawi, Africa. If you can show it right now. Ang sa Malawi, Africa. Okay. Wa magud sa monitor. Mao na ni ang simbahan no nga na humana. Kita na ang tinae sa mga wiring sa suga. Tutangan na pud ni siya ceiling. So, muna na ang simbahan, sawa panahuman, pawira. Muna lang na, wala na ilain. Next.
Silent night ba din, ano? Next na lang, move forward. Ano kailangan pictures, L? Other pictures? Salamat sa Ginoo. Ako na nang gipakita no kay karong August mungad mi ako sa pastorasyon ni ug si Pastora Raquel para bisitaon unya i-dedicate na ang ilang building ug i-ordain ang pito niya ka pastor. So we hope we can do that and it will cost us around $2,000 per person. Around apil ang taxes mga 2,200 insurances. So ato ni ampo nga tagbuon sa Ginoo and ato nang mabuhat dili ni usual nga mga kalihukan but we need to do it in order to strengthen the body, especially no nga ato silang gidawat dako na tag-investment para sa gingharian dinha sa Malawi ug ginaot ato makita ang ilang development. We also intend to do trainings, mag-train ta dito while we are there for 3 days and also hope to build discipleship group as a result of those trainings. And then we are believing God nga naagyo'y breakthrough. Kay kani manggong layo manggud ta nila, dili sila ka nya ang atong oras dili pareho. Dili siya ka-attend og mga trainings namo diri. Dili siya ka subay sa mga oras. Moingon ko mao ni ang Zoom link, attend. Makabasa siya pag mata na niya, mo click kuno siya nya ingon nga humana. Kapila na niya gibuhat, so ikaw sige na lang, ato na lang nang buhaton pag-abot dito. Okay? So we would like you to pray for that and let the Lord speak to you. It's going to be, we'll buy the ticket as soon as we can and then do it on August. Biyahe mi August 23, 1 week ra pauli dayon on August 30. Okay, andam na to ang sa Ginoo iyang ikapo ang atong mga tithe. Salamat sa Ginoo. No, last week sa wala kay balo, si Sandre po, ang anak ni Sandre, ni graduate na gyud og Bible school sa Canada. Daigo ng Ginoong Dios. We really plan to do it nga mobisita gyud mi ni pastora para naay representante dire. Ang problema hangtod karon wala pay visa nga niabot. Ang niabot Mastercard. So wala gyud mi kabiyahe, wala mo naapas ang June 4 nga graduation. Ang plano unta usa siya mo graduate na ami dito nga kami ang mo barog. Kay di man mo ngadto Sandre kay requirement man dayon bakuna. So kami na lang mo barog unta ni Sandre nya wa man gyud pa niabot ang visa. So salamat sa Ginoo sa kadaugan. Amen. Nalipay gyud mi Brad. Graduate na gyud. Salamat sa Ginoo. Kapila ka tuig ka college, ako siyang giingnan, success na nila. Praise God. Okay, atong andam mangyas Ginoo iyang ikapulog mga halad. Amahan, salamat sa panalangin nga imong gipiyal kanamo, kabalumi nga wala mi panag-iya aning kalibutana, wala mi madala Ginoong Dios sa among kaugalingon, sa among kamatayon, kundi ang kalag nga among gihatag alang sa imong gingharian. Sa among pagpauli diha sa imong ikapu ug mga halad, pagpananom sa misyon ug unsa pay mga gipabati nimo sa among kasing-kasing, ikaw ra pud Ginoong Dios ang muuli, mo panalangin ug mopakita sa imong kamatuoran sa ngalan ni Jesus. Ug tanan mosulti og amen. Daygon tang Ginoo manindog ta og paghatag sa Ginoong Dios. Good morning, Kisigo. Were you blessed by the blessing point today? Well, it's time to give back to the Lord. So, if you are online, please refer to these bank accounts. And if you are on site, there will be ushers waiting for you. And remember, every believer is a disciple maker. God bless.
the master of comfort, the voice in my head. I rest in your presence, unknowing what's next. I've noticed a change in me, that feeling of victory. You fight all my battles, so I never lose. No need to worry, cause my heart's with you. I feel it, my soul's on fire. I'm standing on higher ground. I feel it, my soul's on fire. I'm breathing in, I'm breathing in. I feel it, my soul's on fire. I'm standing on higher ground. I feel it, my soul's on fire. I'm breathing in, I'm breathing in. The light in the darkness, the keeper of promises. When I'm at my weakest, your word gives me confidence. I've noticed a change in me, that feeling of victory. You fight all my battles, so I never lose. No need to worry, cause my heart's with you. I feel it, my soul's on fire. I'm standing on higher ground. I feel it, my soul's on fire. I'm breathing in, I'm breathing in. I feel it, my soul's on fire. I'm standing on higher ground. I feel it, my soul's on fire. I'm breathing in, I'm breathing in. Mayong buntag. Good morning, good morning, good morning. Maayo atong Ginoo. Amen. Ug anaa siya sa aton taliwala karon. Ako usa ang gihatagan o assignment ni pastor para mo dala sa pulong karon. Medyo luya ang lawas si pastor. Ato siya ampo nga mahil siya completely. Para siyang malipong. So, pag-abot nila gikan sa Leyte, o hilantan siya unya. Limar siyang malipong. Hantod karon para gihapon siyang malipong. So, natulog na siya gahapon, natulog gabi. So, ako ang magdala sa pulong sa Ginoo karon. Amen? Ayaw nga itong Ginoo. Ayan po na to si pastor. Ampo na to before ta magsugod. Ginoo, among gidala sa pag-ampo si pastor. Lord, salamat nga ikaw ang iyahang kayo sa iyang lawas, so God. Lord, kung unsa man ang iyang gibati, unsay cause nini iyang gibati, we ask you, Lord God, that you bring healing from the top of his head down to the soles of his feet. Tagay siya kaligon sa iyang lawas, Lord, og salamat sa kaayuhan. Kinamong giampo sa ngalan ni Jesus. Amen. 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 Okay? Sa mga miaging semana, gitudluan na ni Pastor bahin sa disiplina, di ba? Amen? Okay? Unya,
atong nasayran nga ang disiplina di siya lami. Sakit siya at the moment, pero para na sa atong kaayuhan. O kita disiplinahon ta sa atong mga ginikanan, i-disiplina ta sa atong mga above nato, disiplina sa ta sa Ginoo tungod kay iya kitang mga anak o iya kitang higugma. Mao na pinaka-importante ana. Mao na nga magpadisiplina lang ta. O kung unsay tumong sa disiplina nga ihatag sa Ginoo nato, ato kanang dawaton. Amen. Okay? So karong buntaga atong tan-awon ang spiritual discipline sa pagtubo sa espirituhanong bahin. Unsa ang mga akong kita na binisay mga banasan or mga habits sa spiritual growth. Unsay angay natong buhaton para kita motubo. Ang usa ka tawo, we are a tripartite being, natay espiritu, kalag ug ang atong lawas. Ang atong makita lawas lang, pero ang pinaka kita kumbaga pinaka ikaw mao ang espiritu ug imong kalag. Og dili na nato makita apan kinahanglan nga motubo ta sa espirituhanong bahin. Amen. Pagdawat nato ni Kristo sa atong kinabuhi, nahimo kitang mga spiritual babies na born again ta. Pag-utang na tao diha sa kingdom sa Ginoo, ug bata pa ta. Mao na kinahanglan nga kita motubo, kinahanglan kita matudluan. Nagampot ta, Ginoong Jesus, bidol kami kanimo, ug salamat kayo ni ining higayon, diin kami makatuon sa imong pulong. Lord, among giabrihan among kasing-kasing, ug among huna-huna, ug among kang gihatagan og katungod nga mulihok sa among taliwala. O Ginoo, among giampo nga pasabta mi, patubo ami, ug unsay angay nga i-correct, tarungon, o unsay gikinahanglan sa imong mga katawhan, salamat kayo nga ikaw magtagbo ug magtagbaw niini. Kini among giampo sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Okay? So, kinahanglan nga kita mag-cultivate, meaning mag-develop ta og mga banasan or mga habits aron kita motubo spiritually. Okay? And as spiritual beings, we need to train. Kinahanglan atong i-train ang atong kaugalingon in the way we should go. Ingon sa Proverbs, train up a child in the way he should go. Mausad na sa espirituhanong bahin. Ang bata nga sa spirito, spiritual baby, kinahanglan tudluan siya in the way he should go. Mauna, nga naay discipleship. Kaya ang usa ka tawo nga bago pa lang nidawat sa Ginoo, wa siya kay balo unsay angay niyang buhaton ug unsa ang mga habits nga iyang i-develop. Pero sad. Sabi ni sa sad. Sad. Makasubo huna-hunaon. Nga daghan ka na to, dugay na nga matawag na tong Kristohanon. Pero wala nag-develop ni ini nga mga banasan or mga habits. Kay wala man gyud ingon nga na disciple. Igora aten sa simbahan, pauli, ana, pero wag gyud ingon nga na disciple. Atong basahon sa unang Korintyo, ako ini binisaya. Unang Korinto 11:1. 1 Corinthians 11:1. It says, magmaawaton kamo kanako, maingon nga ako, mag-aawaton kang Kristo. Sa English pa, follow my example as I follow the example of Christ. Okay? So some of us, we have been believers for a long time, pero what tay example nga gisunod? What tay gi-follow? Kung naman kay tay gi-follow, sayop ang atong gi-follow. Mauna nga, ang atong mga habits, some of the habits that we have, dili siya makapatubo nato.
Unya, we're thinking, okay rata. Pero, mo nagingon deceived di ay. Tungod kay dili okay. Kay wala na develop ang mga habits nga kinahanglang i-develop. Okay? So, 3 thoughts this morning. Una, magdesisyon ka sa imong espirituhanong pagtubo. Ikaw mismo, mag-decide ka nga mutubo ka. Kinahanglan kang mutubo. Ikaduha, nganong kinahanglan kang mutubo? Nganong kinahanglan kang mutubo sa espirituhanong bahin? Ikatulo, the disciplines you need to develop or mga banasan, mga habits, okay? Mga espirituhanong disiplina alang sa atong pagtuo. Okay? Atong teksto naa sa Galatians 4 verses 1 to 2. It says, ang ipasabot ko mao kini nga ang manununod samtang bata pa siya, dili labaw o kahimtang sa ulipon. Bisan tuod siya mao ang tag-iya sa tanang kabtangan. Hinunua siya ilalom sa mga magtatagad o sa mga piniyalan hangtod sa panahon nga gitagal sa amahan. Okay? So una, kinahanglan mo desisyon ta. Nganong mo desisyon man ta? Ang tungod kay ang discipleship, it takes active participation. Kinahanglan ikaw mo participate. Kung gusto ka nga mahimong disciple of Jesus Christ, ikaw mismo naakay buhaton. Naakay participation. Tinuod, ingon ang 1 Corinthians 3:7, ingon dito, it is God who makes things grow. Kinsa kuno yung magpatubo? Ang Ginoo. Apan, ang Diyos magpatubo lamang sa gitanom, gibubuan, o gi-cultivate, gi-nurture. And then it is God who makes him grow. Meaning, naaibuhaton ang usa ka tawo para siya mutubo. Naaibuhaton ang pagtanom, di ba? Kung ikaw magtanom og kamatis, nakaibuhaton. Imong itanom ang kamatis, imong bubuan, imong amumahan ng kamatis, para mutubo. Okay? Pero dili ka makapatubo, ana. Pero naa kay buhaton, naa kay participation. Ingon sad sa imong spirituhanong kinabuhi, naa kay participation nga kinahanglan. It is true nga ang Ginoo magpatubo nato, pero dili ra na ingong mutubo nga bahala ra ka, Lord. Kung ganahan ang Ginoong mutubo ko, mutubo gyud ko. Kung di ko mutubo, sala nas Ginoo. Di na sa nas Ginoo. Kay naa kay participation. Naa kay angay nga buhaton. Okay? The seed must be planted and watered, but the ground must be prepared. Okay? Ang yuta nga tamnan sa pulong sa Ginoo. Ang pulong, ingon sa Mark chapter 4, ana adunay usa ka mag-uuma, iyang gisabwag ang binhi. Kana nga binhi mao ang pulong sa Ginoo. Kanang pulong sa Ginoo, gamhanan, wa nay flow, walay sayop. Gamhanan kaayo na makapatubo na nato. Pero atong makit-an diha sa parable of the seed nga adunay upat ka klase nga ground. Dili siya tanan nitubo. Usa lamang ka klase nga yuta nitubo ang maong gamhanan nga binhi. So ang question karon, kumusta man ang imong ground? Kumusta imong yuta? Okay? Akong experience, no, dili day tanang yuta makapatubo og tanom. Naay mga tanom nga kinahanglan sila nga sandy soil, like ang mga succulent, mga cactus, pero napoy tanom nga kinahanglan nga katog yung yung loam or kanang soil nga fertile. Okay? So, ang imong ground, ang imong kasing-kasing, kumusta man? Kanang yuta nga gisulti sa Mark chapter 4, mao ka na ang atong kasing-kasing. Kumusta man ang iyong yuta nimo? Unsa man na? Mura ba na siya agianan? Agianan nga gitumban-tumban ra, nahimo na siyang gahi, batuon na kay siya, nga kung tamnan siya sa pulong sa Ginoo, di na gyud siya motubo. Kaya nga naman, di man siya unsa na, di siya
Down deep. Dili siya. Di madutlan. Yeah, di madutlan. Okay? So, naay mga yuta, especially ka nagahi kaayo, no? I need somebody ang musugo gyud kog lalaki. Palihog ra kog bugal aning yuta kay gahi kayo. So naay mga kasing-kasing nga mura ra gingon ana gahi na kayo gisiging gitunob-tunoban. So bisag unsaon og tanom sa pulong sa Ginoo, wa gyud siya ayo. Ang mga langgam mokuha lamang sa gitanom. Naasay mga batuon, daghang mga bato. And wala siya kay daghang yuta. So when the sun came up, nitubo tuod siya gamay, pero tungod sa init kaayo, nalata, nalanta, na wither ang maong tanom. Nasa'y thorny, tunokon, puno og tunok. And the thorns choke the plants so they do not bear grain. Dili makatubo, dili harvest. Tungod kay tunokon kaayo gikaon or gidaog ang tanom sa mga tunok. Mao ni daghang mga cares of life. And then ang good soil. Ang good soil lamang ang diin magmutubo ang pulong, ang seed nga gitanom. So aduna kitay responsibilidad nga ang atong kasing-kasing nga kini mahimo usad nga good ground. Okay? So kinalang mo decide ta, it takes active participation. Yan gyud ka, Lord, gusto ko nga mutubo. Ayaw lang po di ampo. Naa kay mga buhaton. Dili ang pastor ang dili 100% ang pastor ang responsible. Okay? Sometimes sa ay pawa ka ng simbahan ng baling ko ng simbahan kay ngano man wa ko nitubo. Rabag ang pastor ang problema. Okay? Naa kay responsibilidad. Aduna kay tulubagon. Aron ikaw mutubo sa imong relasyon diha sa Ginoo. Okay? Mao na pag mo decide ka, mo develop ka og mga sa Binisaya banasan. Adi ay kini kong Google Translate. Google kasi ka kung matano. Yan lagi ko, isang banasan, first time, batasan. Oh, that's better. So, aduna kay mga batasan nga i-develop. Sorry. Banasan. Okay, something yun. Na kay i-develop ng mga spiritual disciplines para ikaw mutubo spiritually. So, una mo decide ka. And then after you decide, develop the spiritual disciplines needed. Kinahanglan imo nang i-develop. Okay? Na for example, kung gusto kang mutubo ang imong muscle, okay? Kinahanglan na kay buhaton para mo develop ang imong muscle. Kung gusto ka ang bata mutubo, na kay buhaton para ang bata mutubo nga healthy. Amen? Kung gusto ka nga mutubo ang imong espirituhanong bahin, na kay buhaton para ang imong spiritual growth, padayon, mutubo ka. Okay? Ingon sa unang Samuel 2:26, the boy Samuel continued to grow in stature and favor with the Lord and with men. Nagtubo si Samuel. Ingon sad si Jesus, mausad. Nagtubo si Jesus. Kita sad magtubo sa ta sa ngalan ni Jesus. Amen? Magtubo ang atong espirituhanong kinabuhi. Ingon sa Salmo 92, 12-14. Grabe ning binisaya, no? Maningkamot ko nga magbinisaya. Salmo 92, 12-14, ingon, ang matarong mulambo sama sa palma. Mutubo siya sama sa sedro sa Libano. Sila natanom diya sa balay ni Jehovah. Mulangbo sila sa mga sawang sa atong Dios. Sila muhatag pa og bunga bisan sa pagkatigulang na. Mga puno sila sa duga ug sila mga lunhaw. Okay? So wow, what a beautiful promise, no? Kung usa ka Kristohanon or usa ka disipulo ni Kristo planted in the house of God, mulambo sama siya sa palma, beautiful palm. Okay? Nakakita ta ka ng mga palms,
mga dates. Like for example, kana sa Shoemart, sa Robinsons, naman yung mga pumps nun, ay oxtail, na nindot kayo siya. So yun din, sama ka sa palma, mutubo ka sama sa cedro sa Libano, kay Cedar of Lebanon. So, nganong kinahanglan man nga kita mutubo sa espirituhanong bahin? Why is it needed for you and me to grow spiritually? Okay? Number 1, isulat na ito mga kaigsunan. Galatians 4, verses 1 to 2. Kinitungod kay ang mga immature disciples, sama ra sila sa ulipon. Sama sa unsa kaigsunan? Ulipon. Okay? Unsa man ang ulipon? Ang ulipon, di siya ka-decide sa iyang kaugalingon. Okay? Depende ra gyud siya sa iyang amo. Unya, limited o restricted ang iyahang mga lihok. So, ingon sa Galatians 4:1 to 2, ang ipasabot ko mao kini nga ang manununod, meaning an heir. Okay? How many of you believe ikaw manununod ni Kristo? Amen. Ingon ang Biblia kitang tanan, manununod diha kang Kristo. Pero kung bata ang manununod, ingon diri, dili siya labaw o kahimtang sa ulipon. Bisan tuod siya mao ang tag-iya sa tanang kabtangan. Hinunua siya ilalom sa mga magtatagad o sa mga piniyalan hangtod sa panahon nga gitagal sa amahan. So, like for example, ang usa ka bata, heredero siya, siya ang heir. Okay? Wala na iyang ginikanan. Pero tungod kay siya bata, ihatag ba sa iyahang ang iyahang inheritance? Dili, nga naman, bata pa man, subject to guardians. Naa siya yung mga guardian, di ba? It could be an auntie, it could be naa siya yung guardian. Dili niya mahikap ang iyang inheritance because bata pa siya. So kung nakasabot na, mausad na sa espirituhanong bahin. So nag-ingon diri, what I'm saying is this, as long as the heir is a child, he is no different from a slave. Dili siya, sama lang siya sa usa ka ulipon. Although saved na ka, although gitagaan na ka sa tanan, gibuhat na ni Jesus Christ, tungod kay bata, dili nimo madawat ang imong inheritance. So daghan sa mga saad sa Ginoo, dili nimo madawat, dili mo ma-enjoy. Kay nga naman, bata pa kadong. Bata pa kaday. Kung tagaan ka og ATM, di ka kabaw mo gamit ana. Kung tagaan ka anointing sa Ginoo, di ka kabaw mo dawat mo gamit ana. Bata pa ka. Kinahanglan ka nga mutubo. So kung di ka mutubo spiritually, daghang mga inheritance nga gisaad na alang kanimo nga dili nimo ma-enjoy. Kay nga naman, kay bata pa si Inday, bata pa si Dudong. Although iyahan na ang tanan, heredero siya, iya ang tanan, pero tungod kay bata, he is subject to guardians and elders. Okay? So ang gisulti diri kining bata is a minor, someone who is not yet recognized as adult. Bata pa siya. Sa Jewish and Greek cultures, na sila gitawag nga coming of age. Meaning ang usa ka bata, murag ilang i-celebrate o ilang isulti nga adult na ni siya. Datua wala man no? Wala man tayo celebration ana. Pero sila celebration, din ang usa ka bata ilan ang ideklara adult na ni siya. Meaning, pwede na siyang mudawat sa iyahang inheritance. So kung di pa siya ma-declare nga adult, dili niya madawat ang iyang inheritance. Mausa na sa Roman custom. Wa sila specific age, pero ang papa moingon nga okay na niya akong anak,
adult na siya. Responsable na siya, pwede na siyang makadawat sa iyang inheritance. In fact, naa siya celebration, ilan ang gaman og celebration. So, the father would acknowledge the child as a son and heir. So, ingon siya, kining akong anak, dili na ni siya bata, hamtong na ni siya. O ang akong inheritance, pwede na niyang makuha. Okay? Kung wa na ko. In fact, na sila'y toga nga ihatag. Bata pa, na ay sinina ihatag, o niya pagka i-proclaim na siya nga adult, kuhaon ang sinina, ilisan og laing sinina, o magbot pasabot na nga adult na siya. Nag-adulting na. Okay. So, nga nung kinahanglan man ta nga motubo, tungod kay, kung bata pa ka dong, murara kag slave. Although anak ka sa Ginoo, di ka labaw sa slave. Ulipon ra gihapon ang imong kahimtang. Mao nga kinahanglan kita nga motubo. Ikaduha, adunay dangers of spiritual maturity. Adunay mga peligrong mga butang. Peligrosong butang. Kung ikaw, nagpermanente nga bata, 10 years na ka nga, ingon imong gitawag nga Kristiyano, pero bata pa gihapon. Adunay mga peligrosong butang. Dangers of spiritual immaturity. Una, ang usa ka bata, daling mailad. Di ba? Hello? Gullible to strange or false doctrines. Ang usa ka bata, dali ra kayo siyang matudluan og sayop. So kung bata ka, daghan ra ba kayong mga false doctrines, no? Na gawas diri, hala tuo ka. Kaya nga naman, bata pa man. Kaya nga no? Bata, wakay baruganan. Kung sa isulti dire, may naroon si Mary, mao'y Ginoo, tuusad ka. Yung dire, nay milagro dire, nihilak, tuusad ka. Nihilak og dugo, tuusad ka. Nga naman, bata ra. So, adunay danger. Sa usa ka bata, dali kang mailad. Easily deceived. Unstable. Changing views from time to... Sige, usap-usap ang baruganan. Mao na bata. Diba? May naro, mukuyog ko. Yung pagkaugma, ay, di ako mukuyog. Hello? May ganahan ko ani. Unya dili na di ay. Ephesians 4:14. Aron kita dili na magpabilin nga mga bata pa. Nga igatuya-tuya. O igaliyok-liyok. Tuya-tuya. Liyok-liyok. Liyok-liyok siguro ni. Lahisan ni nga binisaya, oy. Gatuyok-tuyok. Kay gatuya-tuya o igaliyok-liyok man yan. Gatuyok-tuyok sa tanang hangin sa tuluuhan. Pinagi sa lipat-lipat sa mga tao nga batid sa pagpamugnag kasaypanan. Okay? So, peligro kung bata ra ka, magpabilin kang bata, kay nga naman, dagang kayo mga false doctrines, dagang mga false prophets, dagang mga sayop ng mga tinuhuan. Kung ikaw magpabilin nga bata, motoora ka dayon ani. Hello? Amen? Nga naman, di makakibaw unsay insakto, unsay dili. Kaya nga naman, bata pa ka. Okay? Kaduha, immature disciples have a hard time getting along with other disciples. Okay? Ang bata, dili siya makakuan sa tanan. Like for example, sa Exo 1, mga nay bata, puro bata, upat ka po kayo mo bata, unsay mahitabo sa balay? Kagubot. Kay tagani mong sinina ang usa, ako di ay! Nagbirahan na. There's jealousy, there's fighting, kay nga naman, bata pa. Nagganutan ay buhok. Okay? Ingon sa 1 Corinthians 3:1-3, apan ako mga igsoon, dili makahimo sa pagsulti kaninyo ingon sa paagi sa pagsulti ko ngadto sa mga taong espirituhanon, kundi sa mga taong kalibutanon sa mga masusupa diha kang Kristo. Ibuhi ko kamo gatas, dili sa magahi nga kalanon, kay kamo dili pa andam niini ug bisan gani karon kamo dili pa man andam. Sanglit kamo kalibutanon pa man gihapon. Kay samtang anaa pa kaninyo ang kasina
Og ang panaglalisay, dili ba kalibutanon kamo o na nagawi ingon sa mga tao nga lawas nun? Okay? Dali rang masuko, dali rang ma-offend. Hello? Okay. Dali rang malain. So join sa D-group, nalain siya. Naaway na, di na ko mo join niya. Hello? So kung bata pa, adunay siging lalisan, there's jealousy, there is quarreling. So, kaingon man, ang immature disciple, karnal pa siya. Unsa siya? Karnal. Ingon sa 1 Corinthians 3:3, sanglit kamo kalibutanon pa man gihapon. So, ang usa ka bata, kalibutanon pa gihapon. Ang iyang pamaagi, kalibutanon pa gihapon. Karnal pa iyang pamaagi. Okay? Sige pag-away, sige paglalis, daghan pang mga kagubot. That is why, importante yun nga kita mo tubo spiritually. Amen? Amen. Yung naroon nga, sa una mga bata, grabe, sige glalis. Karoon nga tiguang da. Isamot ko no. Okay. Mga tiguang na sila. Ang kabalo nang mo pasensya. Kabalo nang mo sabot. Unless kung nailaing underlying reasons like nag-agawan na po sa properties. Amen? Okay. So, mauna nga there are disciplines, spiritual disciplines nga kinahanglan natong i-develop. Okay? Mauna, there are many. Spiritual feeding, imong pakanon imong kaugalingon, mag-ampo ka, ma-fellowship ka with other believers, mapuno ka sa Espiritu Santo, mag-witness ka, mag-share sa gospel, mag-give, ug daghan pa. Pero karong buntang nga, duha akong ihatag ninyo. Duha ka disciplines, okay? The disciplines you need to develop. Una, discipline of feeding yourself with the Word. Imong pakanon ang imong kaugalingon sa pulong sa Ginoo. Ingon sa unang Pedro 2:3, og sama sa mga bata nga bag-o pang nahimugso, tinguhaan ninyo ang espirituhanong gatas nga walay sambog, aron nga pinaagi niini kamo managtubo ngadto sa kaluwasan. Okay? Meaning like newborn babies crave. Everybody say crave. Crave pure spiritual milk. The word crave means imong i-desire, imong i-yearn. Okay? In fact, another word for that is to lust, meaning you have a very strong desire for that. Nga di ka mabuhi ang bata, di mabuhi kung walay gatas. Di ba? Ang bata, bagong newborn, ang newborn baby, mabuhi ba siya nga siya gatas? Dili. He needs milk. He has to crave milk. Muna mo sakit na. Okay? You have to crave for spiritual milk. Ingon sa Psalm 1:2, but his delight is in the law of the Lord. You know what? Ang bag-o nga ni dawat sa Ginoo, bag-o nga nakabati. Anong mo katong na-born again mo? Hello? Kinsa na kainom-dom itong na-born again mo? Amen? Kumusta inyong desire sa pulong sa Ginoo? Very well. Okay? Grabe ang imong desire. Grabe, di ba? Magbasa kag Bible, way undang, bahala naggabi, bahala nagkadlawon, basa. Why? Because you crave. Okay? Pero after some time, wa nimo na-develop ang imong habit, naon sa man, nawala na. Wala man nimo na-develop ang habit. Okay? Wala akong giingon, nga uban tambok, pero ang espirituhanong kalag, zombie, niwang, may kaglawas sa gawas, pero ang iyang kalag, niwang. Wa gipatotoy, wa gipakaimnom, wa gipakaon sa pulong sa Ginoo. Hello? Okay? Ang pulong sa Ginoo, ingon sa 2 Timothy, kanong doon dyan ko, no? Itong bago pa dyan kong born again, grabe. Ang akong hunger, karon mag-hunger, mag-desire, mag-ampo dyan ko, sige, Lord, ang akong hunger for the Word. Okay?
Kay why nagsulti na kog basag Bible pero nagbasa jud kog Bible. Ang bag-ong Kristohanon kay hunger sa Word of God. Ang tinuod yun nga naka-encounter sa Ginoo. Tinuod nga na-born again. Una, aduna siya craving for spiritual milk. Basa yun siya Bible. Ako nagbasa yun kong Bible na nakaingon yun ko, grabe na araman dahil ni diri. Nganong karon pa ako nagbasa and I would cry. And I would pray. Nobody taught me. But because I was a spiritual baby, natural, there's a craving for spiritual milk. Adunay craving, adunay desire for spiritual milk. Okay? Ang tao nga tinuod nga naka-encounter sa Ginoo, hungry kay siya. Kaya nga naman spiritual baby siya, kinahanglan siya og milk. Unya ang pulong ingon sa 2 Timothy 3:16-17. Ang tibok nga kasulatan gituga sa Dios og may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, og alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Sa imong pagbasa sa pulong sa Ginoo, ikaw tudluan, ikaw badlungon, ikaw itulid, o ikaw itrain in righteousness. Amen? Pero kung di gani ka magbasa sa Bible, naunsang imong kalag, naunsang imong espiritu nga ba, espirituanong bahin, ha? Niwang, hantod nga mamatay na, kinahanglan ng i-ICU, kinahanglan yun ng spiritual discipline, nga kita mag-crave sa pulong sa Ginoo. Disiplina on feeding ourselves. Amen? So that you become thoroughly equipped. Unya, sa pag-feed nimo, kaduan nimo kinalang buhaton, mag-meditate. Pag-unsa ta mga kaigsunan? Meditate. Dili enough ang magbasa. Kinsa ninyo, magbasa na. Basa na mo Bible? Amen? Di ba natay guide? Okay? Ang next na ninyong buhat, ayuran niyong basaha. I-meditate. Dito mahitabo ang mga kahibulungang butang sa imong pagbulay-bulay sa Tagalog pa. Sa imong pagpamalandong. Okay? Ang mga milagro, ang mga blessings imong maabot kung ikaw magmamalandong, imong pamalandungan. Ayaw lang basaha, dili enough nga imong basahon, imong pamalandungan. Naglakaw ka na malandong ka sa imong gibasa. Naghugas ka na malandong ka, nagtrabaho ka na malandong ka. You are meditating on the Word of God. Imong gipamalandungan, ingon sa Joshua 1:8, ayaw pag-ibulag kining basahon sa kaso. Grabe. Ayaw gining Bible nga Bisaya nga ako. Ayaw pag-ibulag kining basahon sa kasugalan, kasulatan sa imong baba. Hinunua, pagpalandong ka ni ana sa adlaw ug sa gabi. How often ta mamalandong? Day and night, adlaw o gabi na malandong ka. Aron himatngunan mo sa pagbuhat, sumala sa tanan nga gisulat dinha. Kaysa ingon ni ana, ikaw magmauswagon sa imong panaw, ug unya magkabot mo ang kauswagan. Hello? Imong pamalandungan buntag o gabi. Bisag wa nakagabasa na apagyapo si mong huna-huna, imong pamalandungan. Kaysa niyana nga pamaagi, ikaw maghimatngunon, meaning careful, bantayan nimo. Okay? Sa pagbuhat sumala sa tanan. Careful nga imong buhaton ang imong nabasahan. Hello? Una, nga naagyo siya epekto sa imong mga decisions kinabuhi. Na siya epekto sa imong pilion. Kay karon na malandong naman ka. Unsa to gisulti sa Bible bahin ani? Mao na nga mo epekto siya sa imong kinabuhi. You are going to follow the ways of God. Ug tungod kay sunod ka sa pamaagi sa Ginoo,
ikaw mahimong malampuson o mahimong mauswagon. Amen? Amen. Ayaw lang og basa, pamalandungi. Okay? Mura bag ka ng baka, nikaon siya. Pero kung itugway nimo dito sa lugar nga semento, ang gausap paghihapon. Usapa ang pulong sa Ginoo bisan pagwa na ka nagbasa. Ayaw lang basa, ayaw lang basaha. I-feed nimo imong kaugalingon. Meditate on the Word of God day and night. So that, meaning, kung ikaw mag-meditate, you are going to be careful to do everything written in. Mahimo kang doer. Mahimo kang unsa? Doer. Okay? So, how often kanusa nato ni atong pamalandungon? Buntag o gabi Okay? Unya, unsay mahitabo nato? You will be careful to do everything. Unya, unsay resulta? You will be successful and prosperous. Ayaw shortcut. Gusto nato tong prosperous and successful dayon. By the way, kanang prosperity and success, byproduct rana. Byproduct sa imong pagsunod, pagbuhat according to the ways of God. Amen? Dili ganin nimo angay hunaon. Di ganin nimo angay kabuton. Sa imong paglakaw according to the ways of God, ang resulta ana, you are going to be successful and prosperous. Resulta rana, dili na mao imong destinasyon nga imong abuton. Resulta na, ang imong kinahanglang buhaton, mubasa ka, mag-meditate, mamalandong. Unya sa imong pagpamalandong, buntag gabi, wa na gyud kay sa imong decision making, kana mo impact na siya, mo epekto na sa imong pagamag-desisyon. Amen? So, i-feed ang imong kaugalingon. Feed with the Word of God. Crave the spiritual milk. And then, ikaduha, meditate. I-meditate nato ang pulong sa Ginoo. Okay? Meditate. And then, ikatulong atong buhaton human sa meditate, do the Word. Unsa itong baton? Do the Word. Okay? Kung gusto ka mo tubo, kinahanglan imong buhaton ang pulong sa Ginoo. Obey. Dagan nato, no? Simba rata. Kung magsimba, wala kaya po epekto. Hearers ra. Are you here with me? Wadili, doers of the word. Kung naghingon sa James 1:22, hinoon, tumana ninyo ang pulong, o dili ka magpaminaw ra kamo niini. Nga sa ingon, ginalimbungan kamo sa inyong kaugalingon. Okay? Kung maminaw ra ta og dili nato sundo ng pulong sa Ginoo, unsa kuno gingon? Kinsay gilimbungan? Imong kaugalingon. Maminaw ta sa pulong sa Ginoo, wow, kompleto pa tong notes. Pagawas nato, thinking okay ra. Wow, okay na ko. I'm already spiritually mature. O nagingon, gilimbungan ni yung imong kaugalingon. Because it is not okay. Hello? Be doers of the word. Buhaton nato ang pulong sa Ginoo. Do not merely listen to the word. Listening is not enough. Hello? Taking down notes is good, but it is not enough. Coming to church is good, listening to the preaching, but it's not enough. You have to be doers of the word. Reading your Bible is good. Go to the next step. Meditate on the Word of God. It's good. But you move to the next step, and that is be a doer of the Word of God. Decide yun ka, mutubo ko spiritually. Okay? Kinahanglan nga mutubo ko. Kasi akong mga disciplines nga kinahanglan buhaton. Una, i-feed na ko akong kaugalingon ng spiritual milk. Sa akong pag-feed, I have to crave. Okay? Akong
tinguhaon, akong i-desire as pulong sa Ginoo. Nya akong i-meditate. Unya, akong tumanon. Unsaon na to? Tumanon. Joshua 1:8. Do not let this book below, akong bisahon sa Binisaya. Sorry, wala ako na Binisaya. Do not let this book of the Lord depart from your mouth. Meditate, imong pamalandungan, adlaw o gabi. Aron ikaw, sa itong careful? Ha? Mahimantayon? Mabinantayon. Thank you. Mabinantayon. Be careful to do everything. Meaning, application naman na, di ba? That you will be careful to do everything written in it, then you will be prosperous and successful. Ang success and prosperity naa sa imong pag-apply sa pulong sa Ginoo. Dili lang sa pagdungog, dili lang sa pagbasa, but it is in the application of the Word of God. So that you will be careful to do everything written in it. Meaning, imong gi-apply. Meaning, you're doing the Word. Okay? You will be careful to do everything written in it. Then, you're going to be prosperous and successful. Kung gusto ka nga mo prosper, mo succeed sa mong kinabuhi, pamalandungi ang pulong sa Ginoo. Puhata ang pulong sa Ginoo. Amen? Amen. Do what it says. Ayaw lang og paminaw. Ayaw lang og isulat. Notes. Pamalandungi. Og unya, buhata. Okay? Ikaupat under ana, still on that first discipline. Hebrews 5:12 to 14. In fact, though by this time, you ought to be teachers. You need someone to teach you the elementary truths of God's Word all over again. Okay? You ought to be what? You ought to be what? Anong hinay man? Kusga. You ought to be teachers. Unta, ananing panahon na, pila nakakatuis, Ginoo? Usa? Duha? Napulo? 5 nakakatuis, Ginoo? 20 na? Ingon si Pablo, by this time, magtudlo na unta ka? Hello? So, imong basahon, imong pamalandongon, imong buhaton, unya imong itudlo. Unsaon na to ang pulong sa Ginoo? Itudlo. Tudlo kung naa kay nakut-katunan. Itudlo sa imong classmates, itudlo sa imong office mates. Itudlo sa imong panimalay. Mag-D-group ka. Mag-D-group leader ka, magtudlo ka. Kaya nga naman, the more nga mo tudlo ka, the more ka nga naay katunan. Are you here with me? Amen? Ayaw lang, kung ingon, basa, man akong basa. Itudlo na to. Grabe, ingon Paul, by this time, teachers na unta mo. By this time, the group leaders na unta mo. Hello? Ayaw mo pa bata-bata. Are you listening? Amen. Unsa inyong gibuhat? Warag niya po may gibuhat. Kinalang by this time, magtudlo na. Mag-unsa mga kaigsuunan? Okay, dili na akong pulong, si Pablo na mismo. By this time, magtudlo na ka. Ignay mong tapad, magtudlo na ka. Magtudlo ka. Magtudlo, magtudlo, magtudlo. Itudlo ang imong nakatunan. Are you here with me? Okay? Kung unsay imong nakatunan sa pulong sa Ginoo, itudlo na. Kung unsay imong sa imong devotion, itudlo na. Ingon sa 2 Timothy 2:2,
the things that you have heard me say, pass it on. Itudlo na dito sa uban. Ang imong nakatunan pag Sunday, unsa tay buhat? Itudlo na. Kabaw kang mutudlo, eh? Kitang tanan kabaw tang mutudlo. Ay ko na di ka kabaw mutudlo. Kisay mga mothers diri. Kabaw kang muluto? Tudlo ikog luto. Makatudlo ka na ako. So ay ko na di ka katudlo. Katudlo ka, oy. Are you listening to me? Makatudlo ka. Kung naay mangutanan nimo asa ang sumart, makatudlo ka dili. Katudlo ka. Kung pasabot makatudlo ka, kalimbungan na nimo imong kaugalingon nga, ingon nga di ka katudlo. Hello? Katudlo ka. Makatudlo ka. Katudlo lagi ka. Makatudlo lagi ka. Kaya nga naman, naman kayo nakatunan. Naman kayo nakuha sa pulong sa Ginoo. Naman kayo nabasa. Huwag na kayo na-meditate. Huwag na kayo gi-apply. Maunang makatudlo ka. Hello? Naminaw mo ka sa sermon. Makatudlo ka. Are you here with me? Makatudlo ka. Nag-notes pagyod ka. Makatudlo lagi ka. Makatudlo ka. Makatudlo tang tanan. Makatudlo ta, kinahanglan na nga habit nga atong dawaton. It's a habit that we need to develop. Pero lima na sa katuig sa ginaingong di ko katudlo. Oy, pagmata. You're following a wrong example. Ingon si Paul, follow me as I follow Christ. Kinsay imong gisunod? Ha? Kristo nga atong sundon. Are you here with me? Muna gingon, you're thinking okay ra ka. Muna gingon, imo rang gilimbungan ang imong kaugalingon. Pagmata, makatudlo ka. Do not remain on elementary teachers. Ayaw pa bata-bata. Hello? Ayaw pa bata-bata diha. Ayaw remain pagkabata. Abnormal na ka. Abnormal ka kung bata na ka forever. Hello? I'm talking to you as my spiritual children. Abnormal ka kung magpadayon kang bata ka. Wake up, tubo na ta, grow na ta. Kabalo mo, ang mga workers sa Ayawa, working 24/7. Ang workers Ginoo, nangatulog. Ingon tong parable. Diba, ang atong gitanom diha na mga grains, okay? Nganong naman ay sagbot? Ingon tong master, an enemy did this. While tulog mong tanan, enemy came, nagtanom siya og mga wickedness. Hello? Feed on solid food. When you feed on solid food, you will know what is right and wrong. Amen? Kung nag-feed ka, imong gi-apply ang pulong sa Ginoo. Kabaw na ka unsay sayop. Kabaw ka unsay fake or dili. Hello? Na for example, kwarta. Kanang usa ka teller nga siging gahikap og kwarta. Maka-identify ba siya og fake? Yes. Sa paghikap pa lang daan, identify na siya. Ngano man, anad siya og genuine. Ingon siya sa bag. Kanang mga bag nga fake. Okay, kita di matakabaloon sa original sa dili. Kay puro man fake. Ato na ibalan puro fake. Okay? But when we study the Word of God, we know what is right and we know what is wrong. Kaya ba ta sayop man gyud ni, dili gyud ni angay. Besides, the Holy Spirit will hatagan ta og murag restlessness sa kasing-kasing nato. Okay? So, feed on the Word of God. Teach others. Make disciples. Okay? 2 Timothy 2:2 again, the things you heard me say in the presence of many, entrust to reliable men. Okay? Ayaw lang kaon. Ayaw lang og meditate. Ayaw lang og do. Move next. What is the next step?
teach. Amen? Unsa tong first discipline? Yes, feeding yourself with the Word of God. So you read the Word of God. I mean, you feed yourself, you feed. And then you move to the next step. What is the next step? Imong i-meditate, pamalandungon nimo. And then you take the next step. Do the Word. And then, what's the next step? You teach the Word of God. Amen? Dili enough mag-devotion ka. Don't think, tungod ka nag-daily devotions na ka, enough na na. Mao ni ang spiritual disciplines nga angay nimong sundon. Angay nimo nga i-follow. Hello? Naghan magudo, especially katong wala pa discipleship. Na born again ka, simba na ka, simba every Sunday. Wa matudluin nga mag-de-group. So, huna-huna niya, okay na kay ko, Kristano na ko. Hello? Makatabang ba nila to? Amen. Tabang nila to. Okay. Angay gini na tong masabtan. Don't just crave the word, but be devoted to the apostles' teachings. Okay, ang second nga angay nimong habit nga katunan. Acts 2:42. They devoted themselves to the apostles' teaching and to the fellowship and to the breaking of bread and to prayer. Mao ni ang pattern nga angay natong sundon. Be devoted. They devoted themselves to the apostles' teaching. Okay? In another translation, it says, they were continually devoting. In Amplified, and they steadfastly persevered, devoting themselves constantly to the instruction and fellowship of the apostles. Okay? They were, what? Everybody say devoted. Ang tanong ni mong tapa, devoted ba ka? Devoted ka sa apostles' teachings? Are you devoted to the apostles' teaching? Kanang word nga devoted, it means they were earnest towards it. They were diligent. They attended to it assiduously. They adhered closely. Meaning, ilag yun ang gibuhat. Di ba na may mga debotong katoliko? Devoted kaayo, simbag yun sila, wag yun pakyes. Kaya nga naman, devoted man. Karon na ba devoted nga mga disciples? Na yung mga devoted nga disciples? Ha? Naagyapon. Praise God kung naagyapon. Na ba devoted sa apostles' teachings? Naagyapon. Pero di tanan. Amen? Pero usakin is ka habit nga angay nimong i-develop. Devotion to the apostles' teaching. How often did they met? Ingon diri every day. Grabe. Adlaw-adlaw sila nag-meeting. They met in the temple courts. Ato sila simbahan. Unya nag-meeting pa gyud sila sa mga kabalayan. Devoted kaayo. Ingon sa Hebrews 10:25, let us not give up meeting together as some are in the habit of doing. But let us encourage one another, and all the more as you see the day approaching. So they met also in their homes. They fellowship, they had communion in their homes. Okay? Mao ko nitong gitawag karon nga D-group. Ingon sa Acts 2:46-47, every day they continued to meet together in the temple courts. They broke bread in their homes, ate together with glad and sincere hearts. And then ang ending the Lord added to their number daily those who were being saved. Okay? Importante nga mag-fellowship ta with other believers. Importante nga mag-D-group data. Importante kayo. Kinahanglan i-habit na siya. Are you here with me? Okay? Kinahanglan na. Like for example, ng usa ka bata. Ako, bago kong na-born again. Itudluan din ko. Magbasag Bible. Ako na-develop to nga habit nagbasa kong Bible. Kumato ko ang Amerika, magbasa pa bagyapon kong Bible. Kasi wala na akong pastor.
Bisag wala na akong D-group leader. Ngano man, habit naman siya. Nabatasan na. Karon, gignan dyan ko, kailangan dyan kang mo join og D-group. Okay? Unya, sa pagkabata pa ko spiritually, nahimo na gano'n akong batasan. Wag yung week nga dili mo attend og D-group. Karon, kung ma-assign ko dito sa Saudi, unsa akong buhaton? Mangita ko og D-group. Kaya nga naman, nabatasan naman na nako. You here with me? Bisan asa ko ibutang, mangita jud ko. Habit naman ni nako. Ako naman ning batasan, ako naman ning kinaiya. It's already part of me. Okay? So wherever I go, you cannot expect me to backslide. Kasi wala na ko, wala'y pastor dito. Pangita na gyapon ko, mukunek ko mga simbahan. Una na kong pangitaon, simbahan. Asa ko mukunek, kay nga naman, natudluan ko, nga this is, I have been trained up in the way I should go. Are you listening? Amen. Okay? Si Obed-Edom. Grabe si Obed-Edom. Way mo dawat sa Ark of the Covenant. Ingon sa Obed-Edom. Gibilin dito sa ilang balay. Masay na itabo? Na-bless si Obed-Edom. Way mo dawat ka nahadlok sila sa Ark of the Covenant. Pero si Obed-Edom, gidawat niya, na-bless siya. Ingon si David, time para good. Nganong dito man kang Obed-Edom niya? Si Obed-Edom rin na-blessed. If you're going to look at the descendants of Obed-Edom, makita niyo nga mighty men sila, mga leaders sila. And I would say that's in effect of Obed-Edom opening his home for the presence of God. Amen? Amen. Si Cornelius, as Brother Cornboy, si Cornelius, giabri na iyahang panimalay para sa pulong sa Ginoo. Si Lydia, usa ka businesswoman. Nagtinda siya og mga panapton. Pero si Lydia, when the Lord touched her, she opened her home for a Bible study. Nag-D-group si Lydia. Amen? Some people are not devoted and don't join the small group. And some reasons are this. Simply disobedient na gyud sila. Kaya baong nga kinahanglan, pero, wa ni? Obey. Diba ingon na to, doers of the word ta. Pastora Padong na ka diha. Ako naman na, Pastora. Uy, ikaw. Ng Holy Spirit, ikaw. Hello? Di rin sila mo obey. You prefer to join social clubs than joining the house of God. Nakay koneksyon, nakay mga ingon-anin. Kita ni mo mga dagkong mga tao. Okay? And some are just proud. You think you're better than your D-group leader. Ingon na ron, ay kisa man ang magtudlo, mas bata pa man na ako. Bata bitaw siya ni mo, no? Pero nagpagamit siya. Ikaw, bila nakasigino, wa ka nagpagamit. Proud ra gyud. Ikaw mo dawat og teaching. Ikaw mo dawat og nurturing from somebody nga mas bata nimo. Proud ra. Hello? Naminaw pa ta? Okay? Even if you're better, makatudlo, mas makatudlo pa man ko niya. Bitaw, makatudlo ka niya, pero you don't make yourself available. Siya available man. Mas makatudlo pa kaniya, mas maayo pa kasi mong D-group leader, pero siya may gibutang sa Ginoo diha, dili man ikaw. Hello? Kay proud ra gyud ta, no? Kaya lang bungkag ko na to atong pride. Kaya kana maghinder sa atong pagtubo diha sa Ginoo. Some people think it's redundant. Balik-balik raman na. Iwali na ko na pag Sunday, nag-notes na ko, kompleto na ko. Kasi suti Romans 10:17. Faith comes by hearing the word of God. Now, sa imong pagpaminaw pag Sunday, nakuha ni mo tanan? Nakuha ni mo tanan? Wala. Wala. Dili. Bisa pag mag-attend. Kini niyo mga atong worship team. Mag-attend sila 7 o'clock, mag-attend 9:30. Makuha ninyo tanan? Dili. Ako sa una nag-attend, sa una sa COP, grabe, marag 5 services a day man siguro to. Pagduka-duka, kumpleto ang mong notes.
Makuha ba nako? Dili. Hindi mo makuha tanan. Pero when you go to your D group, imo nang gihimay-himay. Hello? Amen? So, dili na siya redundant. Naanay tumong, naanay purpose. Di mo rang na-deceive ang imong kaugalingon. Thinking redundant na, di mo na makuha tanan, uy. You can't get everything. Ang pagtuo mag-aabot gikan sa madungog. So the more nga madungog na nimo, the more nga adunay revelation. Hello? Some niundang na sad sa D-group kay ngano man na-offend. Hello? And they have hardened their hearts in reality. Yun di lang ko mag-D-group, kaaway ta diya, uy. Tagang mga ingon ani, ingon ana. Ingon sa Proverbs 18:19. Sabi ni Saya, ang usa ka igsuon nga nahiubos ko, di na ko mo-attend. Ako pa utanga. Nag-away sila. Nahimong business partner, nag-away, nahiubos ko. Ang usa ka igsuon nga mahiubos, labi pang magahi nga dadon kaysa usa ka malig-on nga syudad. Grabe. Ang usa ka tawo nga nahiubos, unsa na ko no? Gahi. Pura siya barred. Pura siya kuralan nga syudad. An offended brother is more unyielding than a fortified city. Some are just offended and they're not willing to forgive. Nihunong. Nihun sa kaisunan? Nihunong. Do you know that the D group helps you to form the fruit of the Spirit? O kanay breeding ground sa fruit of the Spirit nimo. Galatians 5:22-24. But the fruit of the Spirit, ang prutas sa Espiritu. Dali ha. Ang prutas sa Espiritu, ang bunga. Apan ang bunga sa Espiritu mao ang gugma, kalipay, kalinaw, pailob, magkamapuanguron, pagkamaayo, pagkamatinumanon, kahaaghop, pagpugong sa kaugalingon. In English, it is love. Okay? Love. Meaning, even nag-away mo, love pagyapon tikaw. Even ang utang ka di ka mabayan, love pagyapon na. Ayaw biyag D-group. Hello? Pinaron din ako mag-D-group. Ano man, naaway na ko dito. That's the place where you're going to exercise the fruit of the Spirit. Na yung mga tao sa D-group, dili sayon higugmaon. Pero tungod kay naa sa D-group, kinalang makaton kang higugmaon. Amen? Na mga members D-group, makawalag pasensya. Ma-exercise ang imong patience. Are you here with me? Na yung mga tao sa D-group, nga, murag, dili na ganyan, pero the joy of the Lord is going to be developing you, okay? So, ang D-group makatabang nato, katabang na nato sa pagtubo sa atong fruit of the Spirit. Are you here with me? Amen? Dagan sa duban, nag-away, mga things like that. And then na-offend na, nihunong na. Ayaw gunong. Padayon nato nga mahimo kining batasan nato. Ug ang tanan mo ingon og amen. Unsa tong una nga discipline? Sa pulong sa Ginoo, feeding with the Word of God. Unsay unang step nato sa feeding the Word of God? You crave, you read, and then you meditate, and then you apply, and then you teach. Okay? Ikaduha, meeting together in the temple courts. Kaya dili na nato. That's it. Ato yun na siyang batasanon. Batasanon na nato kada Domingo. Simba yun me. Okay? In your family, make it a habit. Pag Domingo, simba yun mo. Usay, dili mo simba no, pero ang mga bata nagbantay. Nag-watch. Pagkadagko sa mga bata, unsay lang buhaton. So, hero nila. They will follow that example. Nga, kira, di ta manimba. Okay? Kinsay gustong motobo? Amen. Motobo ta? Amen. Let's all stand up and let's pray.
Pangampo sa Ginoo nga motubo. And na Ginoong Jesus, I want to grow. Help me to grow. Help me to develop the habit needed in order to grow. In Jesus' name, amen. Father, I lift up to you your people. Lord, I pray that they're going to be doers of your word. Dili lang ingon maminaw, dili lang ingon nga palapos sa pikas dunggan, but Lord, i-apply ang imong pulong, mahimo kining parte sa among espirituhanong kinabuhi, parte sa among kinaiya, parte sa among batasan. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Sige. Lift up your hands. Ako ra gyapon. Be blessed as you go this morning. You know, salamat. They are blessed and they're coming in, blessed and they're going out. They're going to apply your word. They're going to be connected to a D group. They're going to read your word, meditate upon your word, apply your word, and be obedient to your word. And Father, thank you that as they obey your word, they're going to be successful and prosperous in everything that they do. Although tag-as na ang mga presyo, salamat Lord, ikaw maghatag increase sa imong mga katawhan, Lord God. This week, they shall experience increase sa ilang income, increase sa productivity, increase sa success of Father God. Lord, your favor be upon your people. And increase sa ilang commitment diha kanimo, Lord. Increase sa ilang obedience diha kanimo, Lord. This I pray in Jesus' name. And everybody say, your success starts on, and every believer is saying, disciple maker, go and make disciples. God bless you. Kung naay bago na first timer, palihog ari lang ta diri.